Duha ka mga OFW sa Iran nga taga Central Visayas ang mihangyo sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWWA nga magpa-repatriate tungod sa gubat sa Israel ug Iran. Ang naasoy mga OFW gikan sa Cebu ug sa Siquijor. Diin giapil sa OWWA-7 ang Siquijor sanglit wala pa sila'y regional office sa Negros Island Region kun NIR. Ang mga pamilya ni ining duha ka mga OFW ang midusog sa repatriation request. Samtang gihangop sa OWWA ang ceasefire nga gipatuman sa Israel ug Iran apan wala gihapon libkasa ang Alert Level 3 nga nagpasabot nga walay tugutan nga OFW nga makabiya aron manarbaho ngadto sa mga apektadong nasod. Nasayran nga adunay 35 ka mga OFW gikan sa Israel ang na-repatriate na niadtong Hunyo 24 apan walay taga Central Visayas. Nahataga na sila og ginabang pinansyal sa OWWA ug sa Department of Migrant Workers. We welcome the ceasefire agreement between Israel and Iran, no? So, ang kana nga ceasefire agreement, of course, dako gina siya nga development, no? Kay like for example sa Israel, they've already declared that full activity status. So meaning wala na kayo gi-restrict ang mga outdoor activities, at the same time wala na kayo nagstay for the meantime sa bomb shelter.